Hello, mayong adlaw sa tanan karon. Karong adlaw is tudloan ta mo unsaon paglungag og mais. Okay, watch and subscribe to my YouTube channel. Maghaling ta kay kahoy naman among gamit. Bali nasayop day ko katong nangaginog kay niana ko nga. Maghaling ko kay kayo raman among gamit. Karon is tinuod yun ni siya nga kahoy, wala mi stove. So maghaling na ka, kay wala man mi kuan. Wala man mi tangilag. Ngayon kani posporo. Nga, isa lang kabuk na habilin, inuko. Uy, isa lang kabuok. Nga, aray, inuko kainit. So magpihalin ta ha, kani kay kuha man ni katumaning panit sa ahos. So dangilag kita siya, magamit din siya. Ato pong hilo-hiluan ni ato ang kuan. Kaya makita ko rin dito sa Korea, di ba? Ano ba ang taga-Korea na nanaw na ako sa USA? Ano siya maglungag ta? Sa paglungag og mais nga nilungag. Kami man siya og kanang naikinilaw nga tamban. Nagahapon kay gasugba mami. Oh, kana. Kay murag po ni gwapa man ning kahuya siguro, murag man ning buhi, di man mo sigal ron. Ana. Aray, ginoo ko. Wala man ito dangilag ma. Kung gagmay. Wala katungkuan, katong takong. Aray. Ay, tandila niya. Aray, ginoo ko. Mao na siya kuan, pinakahago ang maghaling. Kaya usahay ko maghaling ko kay bubuan akong tubig. Pwede sa kay makuan ka. Violet ting ta. Nga. So naghaling na ta ha. Tanawon pa ni karon. Ayan, kailangan nating sabuan. Ano sa Tagalog sabuan, ma? Lagyan ng tubig. O, ayan. O, konti lang. Para, ano. Ayan, no more chismis about sa kaldero ha, kasi malinis na yung kaldero namin. O, ganyan. Malinis yan. Ngayon is tuturuan ko kayo kung paano magsaing ng bigas na mais. Ayan. Ayan, ito yan na yung bigas dumating na. Tag 42 ang kilo. Ayan. Tapos, si Jika ang bumili dito sa puro 4. Si Madam Jika. Ano pwede mo, Jika? Ano pwede mo, Jika? Gomez. Rosaroso. Ayan. Bumili na siya ng bigas. Sino yung nautusan ko? Tag 42 ang kilo. 42, ayan. Masarap yan mamaya. Upload ko mamaya. Ayan ha, kumukulo na yung tubig. O, ayan, lagyan na siya ng bigas. Kailangan talaga sok din ang bigas. O. 2, 3. So, 3.5 na lang. Tapos, ayan, sugayin ho natin. Ayan, sugayin ng mabuti. Ganyan. Tapos, takpan na naman ulit. O, ayan. Ayan. Sugayin ng mabuti kasi matigas na yung bigas. O, ganon. Simple lang, no? Diba? Dalawang uri ng paano magsaing ng bigas mais. O, ayan. Ayan. Saka takpan. Magisa ko og kuan. Ginamos. Aray, kainit. Ginoo ko tabang. Aray! Mura man kuan. Uy, kainis nga mga kuan. Pagkaon, ang katong ilupad-lupad nga kuan.
Kinsa man ni ginamos imong palit lang? Ha? Wala Esther? Lili. Ila ka? Wala upload dira na balay. O dira ni anha day ka? Eh. May nangambak ang saka na. Ay asin? Siguro ko'y halo bu ay Ginoo. Edible di ay. Ayaw kuan. O ayan, kain na tayo. Ito yung ginamos. Tapos yung mais, o luto na. Tapos may mangga. At saka may kape. Ayan, luto na. Ginamos ang ulam. Ano pala? Ilang ginamos? Ginamos, oh. Dagan us nigning. Kasi malud ako ang pa. Ayan. Ginamos ang ulam. Masarap to kapag nilagyan ko to na ng suka. Pero para kailangan tama. Ikaw pa. Maunay mangga pa o. Kani? Maadto pa magbukid pa? Wala mo galungag? Ano man di ang wala magalungag si Jika? Nagkurog na magaling kas kagutom? Tauto na kayo? Lapit sa balage? Nagbuhay kayo, nagbuhay. Ha? Nagbuhay. Maatas ka.